Maadjong gabi guys. For today's video ato mi sa junction karon guys. Ato sa may Dawis Bridge. Mamalit ta may og balot guys kay dugay na jud ko na crave anong balot. Since buntis pa jud ko ni BBL guys, mo jud na ang gusto kanon. But wala ko satisfied kay tungod daghang bawal bitaw ning buntis. So aron jung maramaan ako sa una guys kay kung nakoy gustong kanon, motago jud ko sa kwarto kay para lang makakaon. So bless masad ko sa akong bana guys kay kung nakoy gusto kanon iya kong patilawon pero di lang gud pa magpalabi. Sana all. So ganina guys, nihangyo lagi ko sa akong bana nga mga lagi migbalot sa Dawis Bridge. Lugar jud nako nang gihangyo guys nga anta makakaon na jud kog balot. Papun mo guys nga 9 months mabuntis, then March 5 ko nang anak. Then unsa na ta karon? July na. So murag duay-dugay na jud kung wa kakaon og balot. So karong gabi una guys, masatisfy na jud ta sa tong pag-crave anang balot. Kuyog na ko karon akong bana guys og si Amil. Syempre guys, alangan na mag-akura magkaon-kaon niya sila dili. Tana guys, ubani mi sa mong biyahe padung sa Dawis Bridge. Di ani mi karon sa junction guys. So kaning kasadaha guys is padung ni sa municipality of Dawis. Hapit ta maabot sa atong destination guys, makakaon na jud tag balot ani for the go. So mo din na ilang merkado diri guys. So arang jud naghanang isdang baligya. Pero wala lang ta mapalit kay arang pong mahala. So di ana guys, nakakita na kog mga balot vendors nga galinya diri sa kilid oh. So ari ming ate nga naka-violet guys kay murag wala pa ni palit niya. So murag kami pa dyan nakapalit niya for the first time. Charot. So nagkuha na si ate og balot guys. So duha lang kabuok kay para na ho og para sa akong bana. Dili sa lang ko nato kanon si Amil guys kay ana man gud sila nga makabulok ganing bata. Wala pa lang abrihe ang balot guys. Murag TM na jud ko. Wala na jud na ako mabidyuhi guys nga kaong kog balot kay you know na gi-crave ko ani. So kanuno na jud kog taman. So dili na day isa among nahurot na guys kundi duha, tag duha mi sa akong bana.
Lami pa unta idugang guys pero wala na sa budget. Mao din ang pinakanindot na view sa Dawis Bridge di guys kay parang daghan na og suga. Daghan kayong magtambay diri guys, mag-date-date, unsa pa na diha kay itungod lagi guys, nindot kayo tan-awon og gabi kay daghang lights. Lami unta magpa-picture na guys kay tungod daghang lights but nakahinamdom day ko nga low quality man din ni akong cellphone. Samot tagka ito man atong nang so nang wala na mi guys og nihapit mi diri sa barbecuehan kay nakalimot ko gisugo man din mi mama og sudan. Kanirang barbecue amo nakita guys kay didto mi sa merkado sa May Junction. Pagtan-aw na mo sa price guys arang mahala. So among gidalang kwarta guys is gamay ran ga og mopalit pa may atong isda basin isa na lang kabok among mapalit kay ang price sa isda og among dalang kwarta murag di jud kaigo as in. So mo na guys nag-decide akong bana nga diri na lang mi sa barbecue kay daghan pa mig mapalit. So dinhi lang ko taman guys, so adyaw lang mo kalimot og subscribe, like and share sa akong YouTube channel guys. So it's me again guys, so see you in my next vlog. Bye bye.